Pero guys, pag ano na ta, kabulkit ta, kay buslot ang ligid niya. Darling, you got to wait. I'll send you all my love. Ay guys, pabulkit dahil ta guys kay bulkit dahil ta guys, kay buslot ang ligid. So, okay. Jelas yawa sa bulkan na ay nakasutag wala sa di oras guys. Speaking of ano gila guys, bulkit kita kan guys. Buslot na po. Buslot na po, boss. Likod. Ikot to gapon. Ha? Pero wala pa yung mga mekaniko mo dyan. Brake lang nito sa likod. Tulog pa? Ha? Gapon mo. Kung saan na ba to? Gidugay na po to. Buslot. Atras yan. Oh, atras yapon. Taong bilis. Ay, na-itlog. Ano kaya nangyari? Kapit man sa kuha ng bangag sa katuganing. Ito, naibuwak ang ligid ba? Ang ligid, naibuwak. Ito man dapit na naibangag daw. Nagpahangin mo ko sa taas, ganyan na good. Kaya yato na asawa na ko ba? Kaya, pahangin ko eh, loop, ano, kanang flat na. Ano, flat naman siya. Buslot, ganyan siya eh. Igor, gina ko na ito daw asawa yun eh. Ito, sa pagkasulina ko, pag mga pagkasulina, wala na. Flat na siya. Ha? Ano siya ipit mo sa pilit. Naipit na po, no? Pilit sa ligid. Kung makutanan lang ko ba kay para natin makanbas ang daan ba. Kung magpailis na ng interior, more gyapon may tabo no. Kaya ang ligid magbuslot no. Ang ligid gilis dana no. Sila bang ligid kay karon may nana. Saban ako ang size ko 17. Ha? Sige na lang daw. Hindi mo gusto. Araw na lang isa. Gusto ko may interior. Hindi may interior. Madamay lang interior po kay. Lagi kay kasi ang ano. Ah, diretso na. Isa lang, ligid buslot no.
Pini lang. Ikaw na bala. Hard mo ka na. Ito balat. Yung mga yung lalakot, namin pa yung lalakot. Kaya pa. Di ba siya pwede ang ihapin mo kay kuan anang daan niya interior? Ay, ganito. Para dili yun siya mo ano ba diba? Dong kapalo ka nag-repair ka nito? Ayaw pa na. Pamauban dito rin. Durog ba? Ano yung motor? Please mo na. Wala. Balik na. Dito din sa paayo deh. Sikuan baka na ba? Bye. Dito din sa paayo. Siguro na ako. Nga ba? Kasi taga mo. Hindi sila kabalo dira. Hindi nila wag kabalo. Taga mo. Nga ba? Minor lang sa dara. Ah. Di ba sila na nakasweet pag day? Maling atbang day, makayuhay maling atbang. Bulkit laban na sila. Ayun. Quality. Tapas na sa quality sa mekaniko. Ah. Kaya buksik na nago sa kumay. Kung bagong na naman kinama. Hmm. Pero na na. Ay daon. So yun yung silan, para di ka naman silan. Silan. Try nga ba yung silan? Silan, silan. Silan? Hindi mo kaya muligin. Say daot po siya. Kilid na. Basta chublis, basta may nga sa kilid yun. Hmm. Kaya nga sa kiluanan o nga no. Ang kilid niya? Kiluanan yun na siya. Ah, dili na siya masil jud kay kano gyud no. Madugka-dugayan maano gyud po siya matanggal. Hmm. Mura day gyapon ka gabulkit kada kuan day kada huilis niya. Mura day gyapon ka pila may bayad po day kung mag-inana. Oh. Pero kung inana lang ang kuan lang ang kilid limpihon nun. Kiluanan lang. Plain. Yes.
So, mura din gyapon suryaha gyapon, mura gyapon na siyang mabulkitan. Dilit grabe. Dawa Mo ba? Kung puta mabuslot gyud siya, unsa man nimo pagbulkit ang yang ligid? Kung mabuslot gyud siya, unsa ang pagbulkit sa ligid? Bulkito ng ligid. Mo ba? Mura gyapon. Pero nindot ino ng tubeless doon kaya makadagan ka gano, lat. Hindi ka dugan ng motora na daot-daot ka dito, spiel pa. Can't see you wait. Okay pa guys, paabot pa tayo ng mga kuhan siya timer. Sa una di pa to timer. Karon guys, kay timer na. Abante mo dire ya. Abante dire ya. Abante. Karga.
Lights na. Apila ng tubangan, sir, sir? Gahi pa ba tubangan? Ay, gahi pa man day? O gahi na. Ulan na. Pila kaya? 70? Yan ako kay wala na po yung kwarta. Ay, sorry. Gosh. Ay, kamukat. Hi guys, naayo na gid ang motor, pastilan gasto na po ito, antay kwarto. Okay. Lima na ba? Ilis na ng ligid. Mahal-mahal, ang ligid ka ron ngayon, afford. Gusto ka ng mga transformer karon bo. Dapat po sa Salamat sir. Paulit na kita. Every day in a letter, feel bitter kiss. Guys, nakayo na kita ang motor guys.